Mabungahong kaudtuhon mga igsuon. Og nasa ko i-share na verse karon mga igsuon. Karong kaudtuhon or ikadasig. Ug ako i-share na verse karon mga igsuon kay Ephesians 6:4. Fathers, don't make your children angry, but raise them with the kind of teaching and training you learn from the Lord. So, ang pasabutan ng mga igsuon kay, dili na to pasokon atong mga bata. Kamong mga amahan dira, kamong tatay dira, ay pasukan inyong mga anak. Dapat inyong tudluan. Ug unsay maayo, ug giyahan nimo padulong sa Ginoo. Dili kay inyong pasukon. Ang makapasuko manggod sa mga anak, kanang mga tatay ug papa magbabadlong. Kinahanglan kamo mga papa ug tatay mabuutan mo ba? Kay mo may sundon sa inyong mga anak. Kay kung magtudlo-tudlo pa mo dira na nabadlongon mo, di kay punutuhan sa inyong mga anak. Dapat mga papa ug tatay magbuhat mo og maayo kay angay sundon sa inyong mga anak. Kay kung bad inyong mga buhaton, masuko mo dira ang mga anak. Og nag-ingon sa atong gibasa pod na atong tudloan atong mga anak, atong disiplinahon, atong ipaduol sa Ginoo. Ug kamo pod dira mga papa ug tatay, kamo man jud una mo duol sa Ginoo. Kay kamo man ang tanaw mga anak, kung iguro mo tudlo na, muduol ni sa Ginoo na layo di mo. Unsaan magsunod namo? Kamo mga papa ug tatay, kamo may una mo binuotan kay kan imong mga anak kay dili masuko, malipayon. Kaya mosunod sa gibuhat ninyo. Ug moora to, ampo amping abante to God be all the glory. God bless.